Mga barangay sa Mandaue City gimanduan pag-umulog barangay clearing task force aron mo maintinar sa kahapsay o sa kalinaw sa kadalanan og mga sidewalk. Mga kapitan giawhag nga di magpanghadlok nga ipatuman gyud ang balaod. Ano ang report ni Nico Serino? Subling nagtigom kaganiha ang mga opisyales sa City Hall, DILG, ubang mga ahensya o mga barangay officials sa Mandaue City. Gihisgutan ang assessment sa paglimpyo sa mga kadalanan gikan sa mga obstructions. Gitugyan na ngadto sa mga barangay officials ang pagmintinar sa ilang mga kadalanan ug paghimo og clearing operations kung gikinahanglan. Ang City Legal Enforcement Unit nihangyo sa mga kapitan nga mo-create ilang gobling task force. Apan ang uban nga mga kapitan naghangyo sa City Legal nga abagan gihapon sila sa demolition ug mopadala og pulis aron tahuron ang taga-barangay. Kailan kaya nga itong gibutangan task force dito, gi-create na task force, kailan mas taga-residente dito. Kaya mga nandigan din sa City Legal, kaya murag kukuhan sila ba? Auhag sa syudad sa mga kapitan, dili mahadlok ug ipatuman lang gyud ang kamanduan sa presidente nga malimpyo ang kadalanan ug mga sidewalk. May form sab nga gitugyan ngadto kanila sa ilang pag-assess sa mga obstructions sa ilang dapit. Isumiter ang listahan sa City Legal Office alang sa dugang aksyon. Kung magsige ka gadlok, may pagmamahuay ka. No? Normal lang po na ang islo, ihas ka, pero so ito man, maumanin pala, maumanin man doon sa presidente. Sidewalk or when follow sa setback sa tubangan o sa liyo, no? And ipa-inventory para sa inyong hapon na iyo kung ipa-check dire sa city kung naman sila appropriate permit o wala. Kung wala'y permit, mas dali. No? Kung na'y permit, ang sa inyong hapon, i-recommend for revocation. Sukad gimando sa presidente ang road clearing, medium compliant ang grado nga nakuha sa Mandaue. Kini pa ang gitinguhang ipamintinar aron kasiguruan nga dili mapun-an ang mga obstructions. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.